Karon, tungod ka nakakita ug nakadungog ka niini nga mensahe, kinahanglang pasudlon nimo si Yeshua diha sa imong kaugalingon. Kay siya lang ang makatagbo sa tanan nimong panginahanglan, sa kalisod man, sa balatian, sa nagkalain-laing problema, ug kaluwasan sa imong kalag sa umaabot nga hukom. Mao kini ang giingon sa Pinadayag 3:20. Tan-awa, nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Kung kinsa kadtong makadungog sa akong tingog ug magaabli sa pultahan, musulod ako sa iyang panimalay ug mukaon uban kaniya, ug siya uban kanako. Mukaon uban kaniya. Buot pasabot nga mabusog ug matagbaw ka sa tanan nimong panginahanglan. Dili lang sa kwarta, apan sa mga espirituhanong katagbawan. Tungod kay siya mauban kanimo. Apan kana mahitabo lang kung ablihan nimo ang imong kinabuhi. Aron musulod siya niini. Ug tanang adlaw mag-uban siya kanimo aron busugon ka sa tanan nimong panginahanglan. Kana kung tugutan nimo siya nga mag-uban nimo. Busay gala ayaw na pagdumili pa. Tuguti si Yeshua nga musulod sa imong kinabuhi ug manginlabot siya kanimo. Amen. Kung nag-iisa nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Yeshua sa bawat sandali. Kung ang buhay mo ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Yeshua makakaasa. Kaligtasa'y lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at kilanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Yeshua sa habang panahon. Kaya't ang lagi mong pagkatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay, pag-ibig na tunay. Siya ang dapat tanggapin at kilanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Yeshua sa habang panahon. Siya ay si Yeshua sa habang panahon.